The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Amos 4:12, prepare to meet thy God. Romans 14:12, every one of us shall give account to God. John 11:25-26, Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even if he dies, and everyone who lives and believes in me will never die. Today, if you would hear his voice, do not harden your hearts. That is in Psalm 95, verse 7. 2 Corinthians 6:2, behold, now is the acceptable time. Look, now is the day of salvation. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. James 4:14, life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. One life for Christ is all I have. One life for him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Before we start our Bible study today, gikinahanglan nga mangandam tas tong kaugalingon ingon nga mga magtotoo. As believers, we are commanded in 1 John 1:9 to confess, to name, to acknowledge, to cite, to enumerate all sins that we have committed today, because this will become barriers in our study of the Word of God. Busa, gikinahanglan nga itong sundon kanang mando sa Dios. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na ikaw malimpyuhan o andam na sa ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon, pagkatuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan sa imong kinabuhi. Gidapit ka karon, gamita ka na imong kaugalingong kabubuton, ngaginganlan sa English of free will, o paghimog desisyon. The most important decision that you can make throughout your entire life. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Humani mo buhata ka ng pagtuo kanimo. Pagtuo nimo kang Ginoong Jesucristo, then ikaw malimpyuhan usab, ikaw mahimong Kristohanon o makasalmot na ikaw karon. Ini nga itong pagabuhaton nga busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Magampo ta balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nga adlaw nga imong gigahinal kanamo sa simba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran pinagi sa among pagtuon sa among pulong. Sa imong pagkapit sa among kinabuhi ug wa pa mahuman among kinabuhi usa umani kami o Dios sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, lamdagi kami, tuntuli kami, dugang pagpatinaw sa imong kabubuton nga angay namo nga pagasundon, paggamiton sa adlaw-adlaw namong kinabuhi. Ang tanga mga babago Dios nini nga mong punaw na karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga moray bugtong magtutudlo sa kamatuoran kay tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw kanyong tanan. Wanas tanan pasalamat ta sa Dios nga iya pang gilugwayan kining atong kinabuhi. Kana nagpaila nga wa pa mahuman ang plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Iyatagan pa kita og kahigayunan nga kita makatubo diya sa iyang pulong. Mao na nga nagasunod lang kita sa mando diya sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug niya man kita karon magadupot gihapon og I think mahuman na nato kini. Although every now and then mga mutungha gihapon kining mga punto sa mga doktrina nga angay natong hinumduman o di na gyud makalimtan. So niya kita karon nagadupot niining topic nga giuluhan og the doctrine of divine blessings. Ang pagtulunan, doktrina, bahin sa Diyos nun nga mga panalangin. Okay? Kahapon, diya may atong gibiyaan o atong ipadayon kiniapan paglabas lang sa atong panumduman niya atong ipang hisgutan. Ang pulong sa Diyos nga ginaling, metabolized. We use that word, ginaling. Pinagaling na ba? Moralag atong gitandi kini nato sa atong tawhanon nga pagkaon nga sa diha nga matunan natong pagkaon, matunan sa atong estomago din unsa magaling na kana diha sa sulod wa tay nahimo na grasya kana nga naglihok. Ug mao na nga ang tanan tong nakaon nga tuwa na si estomago mo unsa mo sabwag na mo spread na sa naglaing silda sa atong lawas ug mao kanay naghatag kanatong kaligon, energy. Okay? So mao man usab ang pulong sa Dios nga ginaling na kining maong ginaling ang mga pulong nga niya na sa atong kalag maora na atong mada dito sa langit. Di ba atong gisgutan eh? That's the only thing nga atong mada dito sa eternidad. Now, of course, guys, may tungod niya itong escrow blessings. Sa diha nga kita makakaabot na kita niya atong topmost level sa atong isgutan nga 3 levels of spiritual growth. Una ni baby believer, masuso, and then sa pagtubo pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos mutubo ka mo ka kabut kasi kaduha nga spiritual level which is adolescent believer, adolescent stage o kanaghingan lang sa Bisaya og ang sa pagkahingkod. Okay, ato lang nagitandi lagi sa tinawhanon apan ang imong kalag karon nakakabot na diha ang pagkahingkod as you continue studying God's Word. Ug ayo undang, do not stop kay gikinahanglan nga magasibog kita
sa atong spiritual momentum. Kini atong gibuhat adlaw mo ni spiritual momentum. Okay? Pagbuylo sa atong spiritual kinabuhi. Padayon, padayon. Ay undang. Wailing ay na padayon o hangtod makakabot na kasi katulo nga the topmost kinatasan nga level, which is spiritual maturity. Spiritualong pagkahamtong na hamtong ka na. Spiritually, of course. Mikan sa imong pagtuon, pagtubo, tuon, katon, tubo, tuo sa imong gitunan hangtod imong gamiton na adlaw-adlaw hangtod magatubo ka ng imong kalag. O nakakabot ka na niya ng pleroma stage. Nagkagana. Pleroma stage, jeduron, kung sa pa diyang mga term diha. Upon that is the topmost level, the common goal of every believer. Na atong kabuto nun. Pagkabot na to niya na, mauna nang dapit nga nanatay katakos capacity for life, for love, for blessings. Okay? So, mauna na. Kaya gumikan sa atong pagpadayon, sa pagtubo, pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos, grow in grace, and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. I hope na memorize na nimo, na sil-sil na sa imong alimpatakan o sa imong kalag, o di na nimo makalimtan, o mao na nga naga-produce kita, kanang pagawas kita og mga Diyos nun nga mga maayong buhat, divine good, nga gitandi ka na sa kanang silver, gold, precious stones. O imong dusilita na di na masunog. O maura ka na'y mulungtad, maura ka na'y magantihan sa Diyos. Rewardable things. Okay? Dinhi pa. Bisan pa din sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, phase 2 of the plan of God. O kini, nga itong paggawas na nga divine good, din sa phase 2, this will be parlayed na ay unsa. Na asiya'y, well, gamiton na natin ang pulong bugti. Okay? No, nakana ang atong dawat, okay? Ilisan ba na? Okay? They will be parlayed in eternity. Ug tuwa na ang mga ganti. Equivalent niya na. Og ang escrow blessings, mo na atong isgutan nga escrow blessings nga atong madawat unya dinhi sa phase 2. Kaya na ay equivalent ni ana to be parlayed in eternity. So din kita muhunong sa atong gisgutan gahapon. Ipadayon nato ni. Okay? So, are you ready? Okay. Balik ta sa 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinto kapitulo 3. Atong hinumduman nga each one of us shall receive rewards in eternity. Each one of us. Okay? Unsang klasihang mga ganti, hindi wata kaibaw, apan di gyud matugkad sa tawhanong pangunahuna. Kanang mao mga ganti na mga purong-purong, mga mga bulawan, di na mahulagway na to sa tinawhanon. Okay? Because each one of us shall give an account of himself. In Romans 14, gisgutan na. Manubag ta sa tanan natong mutubag ta sa itong kaugalingon. See? We give an account of ourselves. Mabitaw na nga karon atong makita nga ang panalangin mga butang kini sila nga di nato angayang ipalaway-labay yun. Di nato i-take for granted ba? Mga butang kini sila nga labihas pagkaminungdanon sa atong kinabuhi. Kinabuhi natong mga Kristiyano tungod kay dunay panalangin sa eternidad nga di malabuan, di matupngan nga panalangin nga atong madawat. Mao bitaw na nga manungdanon gyud
kung nagadawat na kamo og mga panalangin dinhi sa atong panahon karon, ayaw gyud palinga sa maong mga panalangin. Do not be distracted. Distracted ka ba? Disturbo ka ba? Malinga ka ba? By these blessings nga you are receiving right now. You should always be able to look at the source of the blessings. Because those blessings are going to also result in your rewards in eternity. And so, therefore, atong makita, kining pagka-Christian usahay, murag discouraging. Maingon tingali ka. Di magyanakalikayan na panahon. Maka-discourage kung wa ka kaibaw o unsa may imong tuyo. I mean, as a believer. Unsa may tuyo sa Dios. Kaya wa ka kaibaw, natural, discouragement yun mo ang but nimo. Apan kung naibaw ka, ingon ana di ay ang kinabuhi sa kakristuhanon, makaingon ka pagkamabulukon, pagkalami, pagkalalim di ay pagkakulbahinam di ay sa maong kinabuhi. You see? And I know some of you are experiencing this kind of life now. Di ta ka alimod niya na, nga na anay, sinati niya na, umaw ka na nga itong tumong, our goal, ingon nga mga Kristuhanon. Just imagine, umaw manggod na, ang gipahilo na, giandam sa Dios kanato. Kay, God is the only creator or maker of winners. Namo na ang kabubuton sa Dios nga mahimot ang mga mananaog bisan din hipas kalibutan o hangtod dito na sa eternidad. You see? Tungod kay dunay kahigayunan nga magmalampuson ta sa atong matang sa pagkinabuhi. Basta magapadayon ta sa atong spiritual momentum. You see? Ako bitaw kang ginagawa na ilingi ay padayon sa pagsibog sa unahan. Abante, wanay atras. Kasabot ka? Now, immediately after the rapture of the church, human gyud. Ang maong hamtong nga magtotoo, mudawat sa ipang-apod na nga mga escrow blessings for eternity. Didto kini ipang-apod sa gitawag lagi nato Bema Seat of Christ, otherwise called the judgment seat of Christ. Di gini kay paghukom. Dili nga paghukom. Kini ang pagpang-apod-apod ba? Distribution of rewards. Na kanagisgutan sa bagong tugon. Nga ang matag usa kanato magadawat sa iyahang ganti, reward. Ganti kana nga pinasikad sa giunsa nato ang atong kinabuhi dinhi. O hinumdumi. Remember, by the way, dili kini pinasikad sa atong mga mayong binuhatan nga atong gipaningkamutan sa pagbuhat. Dili kana mahimong may hataga ganti sa Dios, dili. Kaya unsa may hataga ganti di sa Dios? Paminaw, ang hataga ganti sa Dios mao kadtong imong nabuhat tungod kay imong gigamit ang iyahang mga sangkap. Kasabot ka? Di man mahimong mubuhat ka tungod kay imong gisaligan ang imong kaugalingon. Di na mo resulta ngadto sa Dios. Paminaw ni. Ang mo resulta ra ngadto sa Dios mao ang imong pagbuhat pinaagis mga sangkap nga iyang gihatag diyan nimo. All the provisions. Hingpit ra ba ang iyang provision? Why nakuwang? Mo na higingon tag human good ug divine good. Ug ato niya pud ng isgutan, dugang pa niya na every now and then sa atong pag-isgot nini. Okay? Now, these blessings nga ato karong gisgutan were
irrevocable as of eternity past. Unsay pasabot sa irrevocable? Kini nagkahulugag di na mabakwi. Diha sa atong gisgutan nga mga bersikulo, ang panalangin nga giandam na sa Dios di na mabakwi. Imuha ra gyud na. Mao na gitawag natog escrow. Kasabot ka? No tingali mangutana kag unya dik ug di na nako madawat ang maong panalangin nga giandaman unta na para nako. Unsaon naman lang to? Well, unsa may metabuat to? Paminaw pa kayo nini ha? If they are not conveyed, then they are going to remain on deposit forever in the heavenly hall of records. Dito gud sa langit, giulagway ni nga naay dako kayong budiga nga atong makita unya dito. Inig-abot na nato dito. Although di ko na mo tinuod yun, pero ato lang kung giingon ang naghulagway aron masabtan ba nato. Doon ay dako kayong budigas langit. Tuan dito ang tanan nga mga panalangin nga wa madawat. Ug angay kitang tanang mga magtutuo mo suroy unya didto aron sa pagtan-aw, pagsuhid ba, pangitaon tong dapit nga tuag atungan unya lilia unya liliag unsa man ang mga panalangin nga wa nimo madawat nga unta madawat nimo kun natuman pa nimo ang kondisyon sa escrow. Naman lagi kondisyon sa escrow kay makaingon yung ka pastilan sayang nga tuwa ra ba gyud tong akong gipangita sa dito pa ko sa kalibutan pero wala ako madawat nganong wa man ngali mo yung kag napikihan sa pagtuman sa kondisyon sa escrow. No, di naman tumabakwi nganong bawion man pudto sa Dios, iasa man na sa Dios nga iya naman tong giandam para nimo. So it becomes a permanent record of what you have not received. Wa nimo madawat sa imuhang kinabuhi ingon nga magtotoo. Well, unas tanan, ang pamaagi sa Dios sa iyang pagpahiluna sa iyang plano alang sa tanang tao din sa kalibutan karon ug kinahanglan nga kitang tanan nga mga tao makaamgo nga dunay tuyo nga nganong ni ata dinhi himbalik na punta ni apan ikinahanglan lagi balik-balikon subli-sublion aron di na makalimtan. Dunay tuyo nganong gipakatao kita ning kinabuhiya. O dunay tuyo nganong mawa mapunta ning kinabuhiya. Okay? Dili igo nga mudayon lang tag-ingon og kay buhi man taron nan pahimos lang ta kini kay ini kamatay na to wana. Listen, paminaw. Na ay tumong og tuyo kining tanan. Okay? All of these things has a purpose. Kung usa ikaw katao nga wa pa kahimog excuse me, wa kahimog desisyon pagdawat ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Ang tuyo og plano sa Dios alang kanimo mao nga makaabot ka unta sa paghimo nimo sa maong desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas pinagi sa pagtuo lamang kaniya. Sa laing bahin kung ikaw usa na ka magtutuo, doon na po'y tuyo ang Diyos alang kanimo nining kinabuhiya. Ang tumong sa Diyos nimo mao nga makakabot unta ka sa kahingpitan sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Tungod kay suma sa ato nagitun-an ang tinuod nga Kristohanon, aduna na siya kapilian sa pagpadagan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Pwede siyang manginabuhing espiritual
pwede po siyang manginahanglag karnal. Duha man nagkaklaseng magtotoo, either karnal or spiritual. Kana mga terminuha panultihuna, kinutlo kinigikas bala ang kasulatan, ha? O ang kinabuhing karnal, dili ka na normal alang sa usa ka magtotoo. That's abnormal. So kanang usa ka Kristiyanon mahimong karnal, gumikan siya pagpakasa, di na normal nga pag kinabuhi. Abnormal ka ng matang sa pagkinabuhi. Kaya ang usa ka tinuod nga Kristiyanon, kinahanglan nga iya nang ipahiluna, ipahigayon ang iyang kinabuhi diha sa kahayag sa espirituhanon nga pamaagi ug sa espiritual nga mga sangkap alang sa mao nga kinabuhi. Busa, ang atong pagtuon bahin ini mga panalangin, blessings, nagpasabot kini nato nga dunay sangputanan ang espiritual nga kinabuhi sa usa ka magtotoo. Dunay sangputanan kini samtang niya pas kita dinhin ining kinabuhi. Ug ang sangputanan mao kanang gitawag ta og pagkahamtong na sa espiritual nga kinabuhi. Spiritual maturity. The superior quality of the mature believer's life is a testimony to divine grace. All the mature Christian has and is depends entirely on Christ's saving work and His gift of the divine dynasty. Kasama ni sa Dios kining divine dynasty operational nga atong puy-anan dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios. Kaya bigod nimo ang kaluwasan wa nato paning kamuti. Sanglit ang kaluwasan pinaagi man sa grasya. Gusto? I hope na sabtanan nimo unsay buti masabot sa pulong nga grasya. Makaluluoy katong wa gyud kay bawo. Wa gyud they have no clue whatsoever unsa kining grasya. Patukuranan kini, talamdan ni sa Dios, policy ni sa Dios. Mao nga tanan natong na anaa ka nato grasya oy. Now kini kong mga atong gipangisgutan, kini kong mga terminuha, mga punga sama sa kaluwasan, grasya, uban pa murag na familiar na tagmaayo ni nila. Pero ang nakaapan lang kay napay uban ka nato nga pagyoy pagkaibaw o pagkatuhog sa mga buti pasabot nila nini. Di ba? Grasya. Pananglitan sa pulong kaluwasan. Unsa magyoy buti pasabot niya na nga familiar kayong pulong kaluwasan, salvation. Well, ang kaluwasan as a review nagisgutan sa pulong sa Dios mao ang pag-angkon nimos kinabuhing wa nay katapusan. Pinagi sa pag-angkon lang nimo nga si Ginoong Hesukristo imong personal nga manluluwas. Ang grasya mao ang gihatag sa Dios. Tanan nga gihatag sa Dios nganhi kanato mga tao aron wa natay lain pangbuhaton. So, when we talk about salvation, ang kaluwasan resulta kana sa grasya sa Dios nga tungod ni ana di mahimo nga maningkamot ka aron ka maluwas. Sanglit ang kaluwasan usaman kini sa gitunol gitagana sa Dios nga kanato gumikan kana sa iyang grasya. Kasabot ka? Busa kung ikaw usa na ka magtutuo karon, okay? Butang ta, nakadawat ka na. Kining mao nga prinsipyo, nagapasabot ka na to. Ang imong kinabuhi o ang imong pagkinabuhi nini karong higayuna, ining higayon, at this point in time, kinahanglan nga imong isandig kining tanan ngadto sa Dios.
Apan di kini usa ka literal nga pagsandig ingon sa ingon nga molingkod ka na lang. Ato man gisubli-subli paghisgot ning prinsipyuhan, di ba? Wa ni magpasabot, molingkod, magmika na lang kag murag Juan tamad nga maghuwat og mahog ang bunga sa kahoy. Wa na magpasabot ana. Ang prinsipyo bahin ni ini mao nga gikinahanglan nga nahibaw ka kung unsa ang giandam sa Dios alang ka nimo. Aron makahibaw pug ka kung unsa ang mga butang, unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang ka nimo. Aron mahibaw ka unsaon paggamit ug anus kini gamita ug unsa man ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. Apan subo una-unaon. It's tragic na naidaghang mga magtutuo karon ang wa lang gyud magpakabana. Wa lang gyud manumbaling nining mao nga kahimtang. Kay lagi kini sila nagasalig naman kay kuno luwas naman sila. Apan man nila makita nga ang Dios nag-andam, nagtagana pa o mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. Ang kaluwasan, God, by the way, sinugdanan ra na sa imong kinabuhi dinhi. Apan naghatag pa ang Dios og labaw pa ana alang sa imong kinabuhi dinhi. God can prosper a spiritually mature believer with a maximum expression of love because he now has capacity to appreciate God's blessings without forgetting their source. Kinahanglan tas pag hinumdum bahin sa virtue nga naangkon sa nato ng mga magtutuo. Kining gugma, this love that we are talking here about, mo kining gugma nga way labot niya na ang pagbati. Emotion has absolutely nothing to do with that kind of love. Kapila na nato ni pasabot ni mo, gipatinaw ni mo. Way labot ang atong pagbati. This kind of love, this love of God for you, believer, emotion, ang pagbati has absolutely nothing to do with this kind of love. Nothing. Nahibaw ka ba nga, no? Because this kind of love is a mental attitude kind of love. Nagasukad, nagagikan kining umaha sa imong panghuna-huna o sa imong pangisip. Samtag yun na. You see, sa atong pag-angay, paghigugma o mga butang, mga kahimtangan, mga kalampusan, bagas kinabuhi, ang pagbati man natural ang atong gamiton, di ba? Apan kung bahin na sa unsay gisgutan sa balang kasulatan, wa gyoy pagbati ang naapil niya ng bahina. Kaya giyatagan ninig pasiuna o pakadak-an niya na maong kahimtang sa panguna-una. It's in the mind, ang atong pangisip. So kung bahig paghatag, giving, it's a matter of mental attitude ka na. Ang imong gugma o paghigugma, kahimtang sa panguna-una ka na. Ang pagkapot ni mong kalipay sa imong Kristuanong pagkinabuhi, kahimtang sa panghuna-una ka na. Timan ina na, ha? Balikon ko sa pagingon. Wa gyoy labot ang pagbati niya na wala. Nada. Emotion is practically out of the picture niya ng bahina. And therefore, when we talk about the divine dynasphere, we are talking about one of God's grace provision alang kanatong tanang mga magtutuo without exception. Ayaw kalimot nga kining operational divine dynasphere pagsangkap kini sa Dios alang kanato nga maoy normal nga dapit puloy-anan, normal residence of all believers. O kining maong dapit puloy-anan natong mga magtutuo usa ka mental attitude kahimtang sa pangunahuna kana. Kaya bigod nimo iso ang magtutuo, basig nakalimot na ka,
ang kinabuhing Kristohanon usa lagi ka matang sa pangunahuna. The Christian life is a mental attitude life. Ug sublion ta sa paghatag og emphasia bahin sa operational divine sphere nga pagsangkap sa Dios kini alang sa tanang mga magtutuo nga diin sa dihang kitang mga magtutuo magapuyo diya sa sud niya na kita pagagamhan sa Espiritu Santo will be filled by God the Holy Spirit na kita'y pakigambitay sa Dios ug nagahatag kanato kining dapita sa katakos sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. It is giving us the privilege, the capacity to continue studying God's Word. It enables us to keeping on our spiritual momentum. Pagbuylo sa itong espirituhanong pagkinabuhi. Kasabot ka? Ug maura kini ang dapit. Ako malikon, maura ni dapit in our mind. Dapit kini diyan sa sulod sa itong pangisip. It's a mental attitude nga magahatag kanatong mga magtutuo sa kahigayunan sa pagsibog sa unahan sa atong espirituhanong kinabuhi hangtod makabot na gyud nato ang stage of spiritual maturity, otherwise called the capacity stage. That stage is the very stage nga maangkon mo na ang katakos sa pagdawat ug pagpahimulos sa mga panalangin nga gihatag og escrow blessings. Capacity stage for happiness. Okay? Capacity for love. In short, capacity for life. So, okay? Sa ato nang ginayon, sa atong giingon kanimo, igso magtutuo, ang divine danosphere, moray dapit puloy-anan, the only residence nga gipahiluna, giandam, gitagana sa Dios. Giandam sa Dios alang kanatong mga magtutuo samtang niya pa kita dinhis kalibutan. This is the only place where there is peace, there is rest. Everything and everywhere outside of it, there is no peace. It's restless. Sabtag yun na. This place of God's power, dapit nga may gahom sa Dios, nga which is now termed as the operational divine danosphere, ana diha nimo masinati ang pagkatinaw, pagkatatawag sa gahom sa pulong sa Dios. Kaya nga naman, tungod kay maura ning dapita ning kalibutana ang considered as a perfect environment. Ug di lang kay kinira masinati mo diha kung unsa ka tinuod, kamatuod sa gahom sa pulong sa Dios. Dihara. Natagan ka na kung usa ka teksto sa Biblia nga magapamatuod nga masinati mo ang pag-angkon o kusog o kaligunan sa imong pagkamagtutuo ni Ginoong Jesucristo. Dias Filipos 4:13. Unsa may gisulti diha sa in English kini nagkanayon og I can do all things through Christ who strengthens me. Na mahimo nako ang tanan pinaagi kang Kristo kinsa nagahatag kanako kalig-on. Abi nimo diha sa sod, diha sa divine danosphere, na diha masinati mo ang kadasig, kadaugan, kamabulukon, kakulbahinam sa imong Kristohanong kinabuhi. Sulay ragon, sulay. Apan mungutanan na po ko, mungutanan na po katingalig, unsaon mo na nato pagsuway, anak? Well, of course, moagi kas patukuranan, pamaagi, protocols, plano sa Dios. Moagi yung ka.
Unas tanan ang tao kinahanglang moagis pagdungog, pagpamati sa maayong balita sa kaluwasan ug human niya madunggi, masabti ang kahulugan sa gospel. Unsa iyang buhaton? Iyang dawaton, iyang tuuhan si Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang personal nga manluwas. Ginamit of course ang iyang kabubuton. That means kinabubuton ang iyang pagtuo kang Kristo ug diha siya maluwas. Right there and then. Hatagan siya kinabuhing wa nay katapusan. Sigurado na siyang mahilangit kay nahimo naman siyang anak sa Dios, pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mga buhat 16:31. Human siya maluwas, kinahanglan siyang musunod sa mando sa Dios dihas 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon siya sa Dios sa iyang kinabuhing Kristohanon, pinaagi sa pagtuon, pagtubo, pagtuo, pagdawat, paghangop, ug paggamit sa pulong sa Dios on a daily basis. Hangtod malampasan niya ang iyang pagkabata nga masuso as a baby believer, ngadto na sa hingkod, pagkabayong-bayong kung laki o pagkadalagita kung bahay. In other words, in general, pagkahingkod. Hangtod nga makabot na yun niya ang pagkahamtong spiritual maturity stage. Ug kana, mao ang stage of capacity to receive blessings from God. Diha na niya mahimaya ang Diyos. That is the only time he glorifies God. Sabta gina. Din nila kita kutob, magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong paghatag kanamo o kay gayunan, sa pakigambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo ni hinaot nga kini. Masilsil gayon sa among alimpatakan. Mahimo na kining bahin sa among pangisip, sa among kalag. Dasiga, liguna nga among pagtuo diha kanimo Diyos sa imong mga pulong. O dasiga kami sa pagpadayon sa among spiritual momentum. Pinaagi ni ining grasya. Our Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nga among giangkon nga imong pagsangkap, usa sa imong mga pagsangkap. O kini among giangkon, gidawat, uban sa among pagpaubos. Salamat o Diyos nining tanan. Ligo na kami sa among pagbarog. O dada kami pagbalik din ugma sa among pagpadayon. Sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.